motora na nga. Guba naman nun eh. Saan mo motora? Guba naman sa noon. Ano naman sa'yo nagubaan eh? Saan niya motora eh. Tao mo na ito eh. Pina mamudagan. O sa'yo nagubaan eh? Ito ni Melon siguro na yung motora. Sa'yo nagbiho? Asam dito kwarta di ay? Wasaw man mo nga. Wa magiging ako mapaayo kay naling no. Magkumato sa dua-dua. Tungkol balibulan na niya. Ay, tarik dito. Sus. Pertin akong maning kabot. Pertin akong kayod. Pertin inita. Iya ang kwarta igura ni mo gisugal. Wala ni mo gi-change oil. Sige lang ay ba. Ako na ayuhon din. Ako na ayuhon. Ayun ako na para mo dagal lagi ni. Sus. Ay mo eh. Huwag yung kay pulos na pagkabanag yun. Ah, sige na ay kabalakan eh. Ako na ayuhon lagi. Pulos na kabisyo na. Ayuhon na ako na. Ayuhon na ako na. Paita sa ganyan mo pagkatawahan na ka. Ayun na lagi sige yaw lagi ni. Pero lalo atong ayuhon. Pertin akong paning kamot. Oo gani. Ay sige yaw. Pero naguba mo gani. Alam mo sa dili ko magyaw-yaw. Pao lagi. Wala ang akong kwartang hinaguan. Akong intriga mo. Kaya imo rang isugal. Mo gani ako na ayuhon. Ay sige yaw. Mo mo ni lagi kini maayo hinon kay. Magsige ka magkasuko. Kamu sama hinon ni ka. Daot hinon ni. Sige ka magyaw-yaw. Isa may tayo dili asawa nga magyaw-yaw. Uy, nga, hindi na akong paningkamot. Init kaayo, oh. Sige Yung lang. paura na imuhang, sige katubang. Kung dili pa unta ka sugarol ron, dinindot bag-o na unta tag-motor. Sige lang. Sao magiday nga. Na timing magiday ang kubaon niya itong motor ay. Hindi na maayo rin lagi ni day. Basta magtinarong lang kita ni. Nanihuag yun na ha. Lagi kaya kubla ka day. Kubla ka day. Oo, yun na nga maayo na. Ako lagi na ayuhon lagi na po ni. Ayuhon lagi na po ni. Uy. Pre. Oh pre. Ay. Naon sa mo. Ano mo na? Guba ba ni pre? Ha? Naguba. Doon na mandar. Mari, naguba di mari. Naguba pre, kay unsaon man god kana imuhang kumpare. Lain ma sige na magsugal ang giatupag ana. Na. Oo naguba kay ikaw sa pre. Wasa di kay klarong maintenance ni imong motor pre. Way tagal sa motor, puro sa ang giatubang sugal manok. Ay, sabah-sabah na dahil. Sabi sa tabi-tabi. Masakan akong kumpare. Tawag ko nila, tawag ko nila sa kumpare, oh, alimukoy. Okay, perti na pagka nindutag motor, inmax na. Kita. Unsa man ni magkabayo pagyud ta. Unsa may guba ni niya? Dagang. Unsa may guba ni niya mare? Walay change oil lagi. Wala pa din niya magsisuwil. Mo na hindi kadaot ni mo ana pre kay bago-bagi ng motor pre. Nadili ni mo i-sinsuwil pre. Sama ka. Lagi na kumpare. Ang motor walay change oil, hasta sa iyang asawa, 5 na kabuwan, wala sa change oil. Kawawa sa Mapriso ka. Kawawa sa kumpare na Mas kuday. ani pre. Mo na kadaot ni mo pre. Kay ang motor wa sinsuwil. Si Mari wa sa gyud sinsuwil. Kawawa sa ni mo maayo itaw na ni day umsak taw. Dalawa oh. Tungod sa sigig at tubang anang manok, nanima ko ng iti. Una intas at mo ni. Kumpare na kumpare. Apalasan nga mapampa ka kanan. Siyempre. Inani lang pre. Maikog sa tang mari magsige. What's in it Adlaw kayo. Mari, ari lang kasakyan ako mari kay hatod ka to sa inyo ha mari. May pa pre. Oh, Okay. sige. Hatod. Ari sakyan ako pre. Ako sa hatod sa mari. Okay ra ka pre. Pa, okay na ko na pre. Eh ano, payuhon ko na. Sige ayuhan Sige, ka. ano ba gud na? Ayun ako Kailangan na to, magtiwas ta. Nya mari ato pa mari. Nya pre. sabay. Ako na lang bahalag. Si mari ba? Nya pre. Pre. Nana mari. Sige. Binabay lang ko nun siya. Kanang pre niya. Pre. Pre. Ari, ako sa nisisigil, mami. Ha? Oh, sisil. Saan ito gibuhat eh? Alam mo ko eh. Ano man siya? Si Mari mo ko na yung isinsuil ko no? Kalain man na to. Dinuwaan man to ya ha? Ako nga toon. At doon ako. Karga ang asawa ni Taguroy. Ito. Patay! Posible gini na ayaw. Ngayon ka ko man to. Bitaw pre. Pero gahisgot pa to sila kung asawa hinunga. Pagpasintuhin. Paapsan ka na ko sila. Nga, naglakaw naman ko sila, nagbubuo. Ako nga pason. Cool. Oh, kinakabakon. Saka ito sa akong asawa. Nagbutol. Tuwa ko ito ba dong? Ano hindi ako lang nga rin nga. Para mamuha dito. Kasi ka ba ni mo asawa? Ako akong asawa. Butak ka!
na ba tayo papa? Ako papasunod to mo. Pati naman ang katakala ka mas kaamahan. Pati, kaya ito, Sis Ewell, ihanong asawa, Sis Ewell to. Ha? Ano naman ang sakyan na nini mo? Mabanduran man ta. Ay sa Mari. Ha? Lain. Ano Mari? Pinhod kayo pare, uy. Lain kisakyan ni muhang motor. Dako mo gud bangko Mari, mo masakitan gi kana Mari. Bibi asam-asaman. Kanigod pare. Binaka ko pare. Gini. Agay pre. Kana pre kana. Agay. Ay naarad sila eh. Agay. Sila gay naman noon akong asawa noon. Unsam na. Sis Ewell bakit sila noon? Ako nga tuon, padulaan ako. Akong padulaan adton ako. Agay. Kana pre. Agay. Hinaya lang pre. Agay. Hinaya pre. Agay. Hinaya pre. Agay. Ako sakpal gini ko dito. Agay mo. Unsam na natawa taon. Agay naman. Agay. Hinaya lang. Agay. Ano kaabot mo ka dire? Ay biligog. Unsay gano? Unsay mo di? Gigin biligog. Unsay agay pre hilot man din mo na si Mari. Gihilot man ako si Mari. Kung ginan na nagpahunong sa diri pre kay nasakitan ko no siya sakay sa motor. Nasa masakaday ka diri masakitaw ka nagpahilot wala na di kapabot ito suwa. Sus, ning hunong na lang mi diri oy kay nanakit na ang akong bagsak sa sige binilangkad anang motor. Mama pa. Binangkad mo gud siya motor. Sa man ni Mari nga. Suko mas pare. Unya, unsa na matong motor? Para ba dito deh? Huwag gid maayo dai. Mari.